Tididing, tididing, tididing! Hi guys! Asa ta? Ay, yo! Nakasakay na. Ato meron sa Maghaway. So, ato na sila. Ano, diha, umado. Naoglabot ito ako din. Naoglabot ko. So guys, galibog pa sila kung asa. Say hi. Say hi, Sad. Say hi. Apasa ko. Kuyog mo duha. Kung asa sila manakay. Uy, baklaan. Hi, sa baklaan. So guys, ako'y helmet. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Mong classmate nga may ko drive motor. Nagpagasolina pa guys. Padong nang isa pa. Hi, Noy. Hi, Noy. I belong. Oh. Oh my God, nanamid dito. Wala layson. Sunset. Oh my God. Ayo sa. Hi. Ito guys, nakakita ko brito guys. Yo, pa dito.
Bagoy! Thank you. Ay, sad pirate. Nanami diri sa So nice here, guys! Amot asan ni nga lugar? so tara ang mga ka-groupmates. Lumatan na po siya sa lugar. Maghaway there. Maghaway. Dito kami sa So, Maghaway! nice tayo. Hi, Ma'am Destacamento. I want you to invite our... Hi, Marisol Villanueva, and I want you to invite our place. Charot lang. Dali, oy. Please, Kane? Ay, basta ba? Dali. Hi, Ma'am! Lagi Hi, Ma'am Ria Destacamento. I want you to invite you to... Hi, Ma'am Destacamento. Invite na ko ni mo, Ma'am, nga ari talaag. Nice tree and place. Promise. Dili ka mahayan imong pliti. Bisag libre ramin. Thank you to my classmates. Thank you to my classmates, Robin Baclan. Thank you sa imong motor. So, mauna siya Wala kita diri, Ma'am, ha. Oh my God. Nice kay ang view. Darang view, Mama. Dara view, mama. Ay, tanawa mong mga laki ng mga classmate. Tanawa ang ilang mga dagway. Awa ang mga lucky na akong classmate. Lucky. Lucky sa ni. Lucky. Ay, kuya Ay, mo. pinaka-lucky. Oy, ay na Charmin mo tawa ba Charmin? Dali. Tiding. Wala kong liki miro. Hello, amoy ka ng sounds. Minimo na lang sounds. Na tigiding. Tigiding. Charmin mo talbo. Dali. O, di ba? Nilakaw ra ka? Mana? Ginagawa mo.